Deuteronomio 16. Himuan ninyo ang kasaulugan sa pagsaylo alang sa Ginoo nga inyong Dios sa bulan sa Abib. Kaysa usa ni ana kagabi sa maong bulan gikuha kamo sa Ginoo nga inyong Dios gikan sa Ehipto. Pag ihaw kamo karnero o baka ingon nga pasidungog sa Ginoo nga inyong Dios aron kanon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Adto kini ihawa sa dapit nga ampuanan. Kan-an ninyo kini uban sa pan nga walay patubo. Buhata ninyo kini sulod sa 7 ka adlaw kay kini mao'y simbolo sa inyong mga pag-antos kay midali man kamo pagbiya sa Ehipto. Kini magpahinumdum kaninyo sa tibok ninyong kinabuhi sa adlaw nga mao'y inyong pagbiya sa Ehipto. Kinahanglan nga walay magbaton og patubo sa tibuok nasod sulod sa 7 ka adlaw o kinahanglan nga walay pabuntagan nga karning gihalad sa gabii sa unang adlaw. Ayaw ninyo ihawa ang hayop nga halad sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa mga lungsod nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kundili sa dapit lamang nga iyang pilion ingon nga dapit nga ampuanan. Ihawa og ihalad kini inigisalop sa adlaw nga mao'y panahon sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Lutoa og kan-an ninyo kini sa dapit nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios ug sa pagkabuntag pamamuli kamo sa inyo. Kinahanglan nga ang kanon ninyo sulod sa 6 ka adlaw mao ang pan nga walay patubo ug sa 7 adlaw panimba kamo sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. Pag-ihap kamo 7 ka semana sukad sa pagsugod sa pagpangani. Unya himuan ninyo nga kasaulugan sa pagpangani aron pagpasidungog sa Ginoo nga inyong Dios. Pagdala kamog mga halad nga kinabubuton. Sumala sa panalangin nga inyong nadawat. Sa atubangan sa Ginoo, pag malipayon kamo, ingon man ang tanang sakop sa inyong banay, uban sa mga Levita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod ug sa mga langyaw nga mga ilo ug mga byuda. Adto kini himua sa dapit nga alampuanan. Hinumdumi nga naulipon kamo dito sa Ehipto, busa tumana gayud kining mga sugua. Himua ang kasaulugan sa mga balong-balong sulod sa 7 ka adlaw human sa ting-ani. Kamo ug ang tanang sakop sa inyong banay lakip ang mga Levita ug ang mga langyaw, ang mga ilo ug ang mga byuda nga anaa namuyo sa inyong lungsod kinahanglan nga malipayon nga magsaulog niini. Himuan ninyo ang maong kasaulugan pahinungod sa Ginoo nga inyong Dios sulod sa 7 ka adlaw didto sa dapit nga ampuanan kay panalanginan man niya ang tanan ninyong paningkamot aron magmalipayon kamong tanan. Ang tanang lalaki ninyo kinahanglan nga moadto sa ampuanan aron pagsimba sa Ginoo katulo sa 1 ka tuig. Sa kasaulugan sa pagsaylo, sa kasaulugan sa pagpangani, ug sa kasaulugan sa mga balong-balong. Kinahanglan nga dili sila moadto sa lampuanan kung wala sila'y dalang halad. Kinahanglan nga ang matag usa magdalag halad sumala sa panalangin nga iyang nadawat gikan sa Ginoo nga inyong Dios. Pagtudlo kamog mga maghuhukom ug mga opisyal gikan sa matag usa ninyo kabanay sa tanang lungsod nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ang ilang katungdanan mao ang paghatag og hustisya ngadto sa katawhan. Kinahanglan nga dili nila tuison ang hustisya o magpakitag pagdapig o mudawat
o suborno, kay ang suborno makabuta sa maalamon o mohikaw sa katungod sa matarong. Busa ang hustisya lamang mo'y sunda aron magpadayon kamo sa pagpanag-iya sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pag-ugbok og kahoy nga inyong simbahon, tupad sa halaran nga gihimo ninyo alang sa Ginoo nga inyong Dios, o pagpatindog og haliging bato, kay kining mga butanga gikasilagan niya.